Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang ginuman kaninyo. Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niya ito higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo, umiingon siya, "Amahan Ginoo sa langit ug sa yuta. Pasalamat ko kanimo, tugay gipadayag mo mangadto sa walay kahibalo. Ang imong gililong sa mga kinaadmanon ug sa mga kahibalo. O amahan, matuman kini, kamay imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan mitugyan kanako sa tanang butang. Walay makaila sa anak gawas sa amahan. Walay makaila sa amahan gawas sa anak. O kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang amahan." Unya mitubag si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, "Bulahan kamo nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kasultihan ko kamo, daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita para wala makakita. Buot mamati sa inyong nadungog para wala makabati." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Bulahan ang mga mata nga nakita sa imong nakita. Unsa ang nakita sa mga disipulo? Nga ang ilahang mga mata gipanalanginan. Dayag nga mga tinun-an na bulahan nga sila nakita sa Ginoo personal kayon. Nagpuyo sila nangaon uban ni Jesus. Nagampo sila uban kaniya. Namati sila kaniya. Ilang nahimamat si Jesus sa unod kayo sa dugo. Dili kita parehas o mga pribilehiyo nga nakita ang Ginoo sa personal sama sa mga disipulo. Kapiyon sa 2,000 katuig nga milabay. Panbulahan usab kita tungod kay nakita og nahimamat na nato sa Jesus sa daghang mga pamaagi. Sama sa adlaw-adlaw nga pag-ampo, mga sakramento, labi na ang Eucharistia ug ang penitensya. Ang kasulatan, bisan ang matag adlaw gani sa pagsulay ug hagit sa kinabuhi. Bisan unsa pa ang mga kahimtang, kita makita, makahimamat sa Ginoo sa lain-lain mga sitwasyon sa kinabuhi. Kung kita adunay mga mata nga makita ug dunggan nga makadungog. Pagtuo sa kabutang nga kinahanglan, bisan pa, ang Dios nagmando nga kita kinahanglan magbaton sa Espiritu sama sa bata nga pagpaubos o kayano aron kita adunay mga mata o makakita o dunggan na makadungog. Ang Dios wala maghatag og samang grasya, pribilehiyo sa mga maalamon o sa mga makinaadmanon, kundi alang sa mga bata lamang. Pagkapo kita alang sa grasya,
sa bata sa pag-uubos o kayano. Magampo kita alang sa pagtuo nga makibalo unsaon pagsalig sa Dios. Maigsoon, magampo kita Ginoo, nagahulat kami nga moari ka ug magikita ka namo. Naghulat ka sa pagdanag sa kahayag biya adunay kagitgit. Pagpakita sa gugma di adunay pagdumot o ipaambit ang kalinaw kung aduna sa pagbragbangi. Ginoo, naghulat ka kanamo nga mudanghop kanimo. Naghulat ka kanamo nga malaumon aron mudanag ang imong kahayag, ipakita ang imong gugma sa pagpaambit sa imong kalinaw. Amen. Mama Mary, grant me a child-like espiritu. Umalangin ang Diyos pagkagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.